Gipatinaw ra manggug ko niya kung lami ba? Wow, grabe ka kuyaw. Di malikayan nga sa imo mo tan-aw. Kakao na kagkarning halas? Wala para ba? Tiloy ka na lami kini. Musta man? Lami man. Lami? Musta mi? Daghan tanan toy sa imo magkatilaw. Wow, iyang lawas lami pagkahulma maayo pagkahan ay perpekto ang kurba. Kung di pagkaila mura og istrikta pero buotan siya anda makigistorya. Unsa man ka? Unsa man ka? Di pangita ta tapos mo na imong kauban. Wala gyud ka nagtarong dira. Nagkulago tapos yapa pang naong. Gipatinaw ra manggug ko niya kung lami ba? Ay, unsa man tawag ka chay? Sige patilaw kung lami ba siya. Di patilaw kasi ang giluto or gitilaw gusto siya matilaw sa imuha. Sa mas lami ang giluto o mas lami pag gidyaw mas lami ko. Unsa man ginda? Nga ikaw nagunahuna ka. Nagunahuna ka sa akong side. Muchat ra ganahan. Chay. Kapag kayang busy kay ko sa akong trabaho tapos unsa man taon ka eh. Bisag unsa pa nakabisi kung love nimo nga sa kataw-tagaan nimo time. Yatag na ako ang time mo dati pero may makakasabot pod. Kabalo ba gigang bisag kung sa araw pan trabaho usay overtime pa usay pag wala sa ihatag nga break time. Puro sali walay holiday sa akong trabaho. Sorry, nahigugmar ako. Nahigugmar ako, wala na ako gituyo. Kung gusto lang, kung pwede pa lang nga dili na lang unta. Pero di ba siya mo sabot sa akong sitwasyon good? Grabe kayo ka, selfish kayo ka. Mawala ako ka Jut, mangita kag lain. Hindi ka nga nung naman kayo time sa mong barkada. Tayo sa Sa barkada? ako, wala. Ay kung pagsilo sa ila chay, kay kung wala pa ka na sila, so ay silang si Lucy. Kung makita taka akong puspon magsakit man kadaghan sa nangandoy nga ikaw ang maasawa diri na lang ka sa ako palanggaon man taka. Oh wow, grabe ka kuyaw. Ay, chay. Naunsa man ka? Kasi yung sinusunod na ako. Ah, yan na. Masa man kayong taon? Kasi nagsunod sa ako ah, wamay kita. Mili man sa kagbata. Tigalo dito, daghan. Musta mo to, Tay? Saba dia. Utlog ka sa dito, tigwang mo ilami. Action. Ay, musta mo to, Tay? Labo pa sa dito. Ay, saya. Hila ka. Shortcut ginis daruhan ba? Di ginihaton motor wa.